Barangay Kagawad sa Cagayan de Oro City, sikop human na lambigit sa carnapping. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasara priso ang maong barangay Kagawad human nga gituang nalambigit kini sa sagunson nga karnaping sa syudad, partikular na ang pagpangawat og motorsiklo. Tingkagol karon sa prisuhan si Barangay 22 Kagawad John Michael Raffles, 29 anyos, atol sa follow-up operation sa kapulisan sa Diversion Road, Barangay Gusa, Cagayan de Oro City. Lakip sa nadakpan ang kauban ni ini nga si Neil Oriola, 18 anyos. Ang mga sospek nalambigit matud pa sa sunod-sunod nga karnaping sa nagkadayang lugar sa syudad. Ang ilang modus, ibaligya mga kinawat nga motorsiklo sa ubos nga kantidad. Atol sa operasyon, nakuha gikan kanila ang usa ka motorcycle unit nga ibaligya unta sa kantidad nga 10,000 pesos. Ginasubay na sa kapulisan ang laing kaubanan sa mga sospek. Before sa operation na information nga ang magdala sa motor si Kagawad o kanang usa ka kauban. So wala ta magpili no. Atong inang ginakop ginato si Kagawad. Kasong paglapas sa RA 10883 o carnapping ang gipasaka batok sa mga dinakpan. Dunay panawagan ang kapulisan ngadto sa mga nanag-iya og motor. Kung nakay motor isulod sa balay, ayaw lang ibilin sa gawas nga unattended niya. Adlawon siyempre dali ra kay nila na naipandar kining mga motor. Sara, nanawagan karon ang otoridad ngadto sa publiko labi na sa mga motorista nga nakawatan og katong nga mga posibleng na biktima sa mga sospek nga mupatim-aw sa ilahang istasyon aron matabangan sila. Sara. Okay, dagang salamat, Cyril Chavez. 3.4 million pesos nga kantidad sa gituang shabu na sakmit sa mga otoridad sa Cagayan de Oro City. Ani ang report ni Ethel Lipanag. Usa ka gikonsiderang high-value individual nga nailang si Andy Von Macarandan ug ang kauban niini nga taxi driver nga si AJ Pedringuez. Dakpan ato sa gikasang illegal drug bypass operation sa RSO Utah ni atong Sabado de Gloria sa Puro 4 puerto ning syudad. Napalitan si Andy Macarandan og 100 grams nga suspected shabu ug dugang 400 grams. Sa pagrikisa kaniya diin mokabat sa 3.4 million pesos ang kantidad. Dako kining impact no sa atong accomplishment no sa Police Regional Office 10. Sikop sa Kugman Police Station si JC Abragan usa ka SAF beneficiary ato sa gikasang drug bypass operation miaging Biyernes Santo. Napalit sa maong suspect ang usa ka sachet sa gituuhang shabu gamit ang 500 pesos smart money. Samtang sa pagrekisa nakuha sa suspect ang duha pa ka pakete sa illegal nga droga nga nagkantidad sa 2,000 pesos. Magbagong buhay pag makalabas. Wala na lang, dili na biyahan ang mga dating mga binuhatan din. Kung sa itong naay mga impormasyon regarding sa nagpapahityag droga nga muundang na kamo or maghatag og impormasyon kanamo para among maopiratan kay ang PNP nagpadayon kami sa pagkumpanya. Parehong mag-atubang ang mga dinakpan sa kasong RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Kauban si Jade Gava sa kamera. Ako, si Ethel Ipanag para sa One Mindanao.